ang misteryo sa atong kinabuhi gipakita ni Kristo sa iya mismong kinabuhi. Mao na ang ato gyung model, ang ato gyung sundon mao si Kristo. Nya unsa may misteryo sa atong kinabuhi nga dinhi di sa kalibutan ang atong kinabuhi dili permanente, matapos ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Gani karon daghan na kaayong nangatapos tungod aning gubat, tungod aning pandemic, tungod aning mga sakit. Daghan kaayong nangatapos kini mga bisyo, mga disgrasya. Nangatapos sila. Dinhi gani sa pag-abot nako 3 ka tuig na kong niabot dinhi si Paris Priest, 40 na yung daghana sa among gitapos. Kanang gimisahan ba nga nangatapos. No? Ay siguro kani sarong nanimba, tapusono na sa ni. Daghana ning tapusonon din eh. Kada gud semana agitay tapuson. Nya, unsa man mudawat ba mo aning katapusan sa atong kinabuhi dinhi? Sige, pangutan na imong tupad. Na okay na kag matapos. Ang mga tinun-an, gisakitan kaayo, labi na gid si Pedro, gisakitan kay siya nga si Kristo, gasigig hisgot sa iyang katapusan didto sa Jerusalem. Moto nga gidala sila ni Kristo ngadto sa bukid, tulo man sad ka bukid ang gida, si Pedro, si Juan og si sa tungusa Santiago. Gida ngadto sa babaw. Gipakita ni Kristo, ingon siya, unsa may mahitabo kung matapos na ang akong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na to nga gipakita niya ang mahimayaong pagkausab. Nga tinuod matapos ang kinabuhi dinhi pero dunay sumpay. Og mas importante ang sumpay kay ngano man wa naman toy katapusan. Sa unang pagbasa nakita ang gamhanan na Ginoo didto anang maong gingharian nga dili matapos. Gialagaran siya sa daghan kay mga anghel o mga katawhan didto sa maong gingharian. Kamo, gusto mo makasulod anang di na matapos na gingharian? Basig, di mo ganahan. Nya kinsa may makasulod dito? Kanang mga tao nga nahigugma o gusto o mudawat nga matapos ang ilang kinabuhi dinhi. Kana mo na nindot kayo. Kana bang okay ra gyud matapos ba? Nya usbagling imong tupad. Na okay na ka, gusto kang matapos na. Pero kanang mga tao nga hadlok ay matapos, hadlok kaayo nga masakitan, hadlok kay nga magantos, kana matapos mangyapon na sila, pero peligro nga dili makasod didto atong sumpay niining kinabuhian. Mao na nga sa atong ikaduhang pagbasa, si Pedro, si San Pedro, mihimo og pag matuod. Ingon siya, dili ni tinumo-tumo ning among gibuhat ha? Dili ni tumo-tumo ang among gibuhat pagsaksi. Kay didto gyud mi, nakasaksi gyud mi sa mahimayaong pagkausab sa iyang naong ug ang tingog nga niingon, kini ang pinili kong anak, pamatian ninyo siya. Pagkanindota, mo na mamati dito sa Ginoo, mo ginay pinakalungtad, mamati. Ang dili mamati, asa man padong? Adto sa impierno. Nya unsa may gisultis Ginoo dinhi sa kalibutan karon? Niingon bagod siya paglinibakay kamo? Niingon siya paghigugmaay. Nya ang mamati ani, malinaon. Ang dili mamati,
gubot. O na, nindot untag, mamati ani si President Putin, si Zelensky, kanang presidente sa China, sa Taiwan, sa North Korea. So, kaning atong kinabuhi din ug magsunod lang itas Ginoo, naagyod ang kalipay. Karon nalingaw ko aning kontrobersiya aning atong salida karon kanang unsa nang kuana made in Malacañang. Perting daghanang reactions na positive, na negative. Pero kung atong tanahon, dili man kinahanglan patang muhatag og mga sana kanang negative judgment or positive judgment in relation sa atong political situation. Ang atong tan-awon, nakatampo ba ni sa pagpahiusa nato? Kana bang usa ka event makatampo ba sa atong kahiusa? Di nata mo magsigig hukom nga ang sakto katong yung Garali or katong dito sa Malacañang mo isakto. Ang importante makapahiusa ba nato? Kay bisag sakto pero dili makapahiusa, way kapuslanan. Bisan ang nagrally dito katong rally sa IDSA mo isakto, unya wa makapahiusa nato, dili gyapon mapuslanon. O katosang dito sa Malacañang nahitabo ang inside story, o di sad makapahiusa, wa say ayo. Nya unsa may makapahiusa kun muilata na kadtong sud sa Malacañang nagsunod sa Ginoo ug katosang didto sa karsada sa IDSA nagsunod sa Ginoo. Kay kun pulo sila nagsunod sa Ginoo magkahiusa gyud. Pero di gani magkahiusa, hangtod karon wa lang gyapon maghiusa, nagsunod tas demonyo. Natanawa ko ninyo kinsa Manila ang gusto nga kamaong mohigugma sa paagi sa Ginoo ug maunay sakto. Unya unsa may paagi sa Ginoo sa paghigugma? Higugmaa ang imong kaaway. Binining duha ka panig, kinsa Manila ang nahigugmas kaaway? Og naa gani kana maghatag nagkalinaw. Ato nang ipasunod nila ni Russia og ni Ukraine. Og dunalay usa anang Russia og ni Ukraine nga mohigugmas kaaway, malinawon gidayon na ang maong gubat. Dunalay usa aning China og Taiwan nga mahigugmas kaaway, malinawon dayon na. Kay sugo man gud ang Kristo, maunay gisakitan ni San Pedro kay si Kristo niingon, igabot nako sa Jerusalem. Nya daghan kaayo sa kanato nga kining kasakit sa paghigugmas kaaway, usa ka injustice, usa ka anang lugi ta sa Tagalog pa, alkansi ta sa Cebuano na termino. Pero sa tinud-anay ang gipakita ni Kristo nga nahigugma siya sa iyang mga persecutors. Nangandam na siya sa pag-adto sa Jerusalem, nangandam na siya. Ingon siya, igabot nako didto, itugyan ko nila sa mga pangulo sa katawhan o sa mga pangulong pari. Ila kong paantuson, ila kong patyon. Ngandam na siya na. Motong pagpakita sa mga propeta o ni Moises, ilang gisulti, unsa may kahulugan aning imong umaabot nga kamatayon, bunga sa imong paghigugma sa imong kaaway. Unsa may umaabot? Transfiguration. Munindot ang kinabuhi. Tanawa karon ang Russia ug ang Ukraine nawa maghigugmaay, nagusbat ang kinabuhi. Nya kini sarong ato dinis Pilipinas ug di kini sila maghigugmaay, nya kunuhay nagsunod sa Ginoo, gamit-gamit pas mga pulong sa Ginoo, gamit-gamit pa simbahan, unya wa maghigugmaay, amang gusbat kita. Kumusta maron ang inyong kinabuhi sa inyong pamilya? Nahigugma mo sa kaaway? Kamong mga asawa,
nahigugma mo sa inyong kaaway. Tupad ra ba na ninyo? Higugma mo wa. Nawa. Suway. Ayaw mo higugmaan ang inyong kaaway, di ba? Guspat gidayon ang inyong kinabuhi. Dinhi sa atong parokya og imong lingion ninindot ni naningkamot kog higugmas kaaway og sa mga palaaway. Tanawa, di ba ninindot-nindot? Pero og ako pa to silang doon na magipipilasan nga. Di maginakalikayan, magkaligas, manggita. Pero dili man na mo'y rason nga moingon ta forever na ni. Anha diha applicable kaayo ang walang forever. Pero sa paghigugma, mao na'y forever. Makahatag og forever. Pero kanang kasuko, lumalabay ra na. Og imo ginang sige higugma, na mahimo gid na silang mga nindot nga kauban sa kinabuhi. Mo na'y transfiguration. Ang transfiguration gikan sa bati mahimong nindot. Labi na gid sa relasyon, kinahanglan kay tana relationship. Unsaon man pagpanindot sa relationship, gamiti ra gyud love for enemies or love sa atong mga higugma, sa atong mga kaaway. Sa atong kanini ang tubag sa Salmo, unsa may atong gitubag? Ningon ta, ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Pag-anhi sa Ginoo, siya hari, ang labing halangdon sa tibuok kalibutan. Labaw sa tibuok kalibutan. Pero pag-anhi niya sa kalibutan, nahimo niyang kaaway ang kalibutan. Unsa may ang gibuhat, nagpakamatay para sa kalibutan. Unsay nahitabo sa kalibutan, nahimo siyang agianan padung nas langit. Kanindot, no? Mo na'y transfiguration, misteryoso ni. Nya sa atong aktual nga relasyon, applicable kay ni siya tanan. Mo bitang pagsud nako sa pagkapari, ang akong gihunahuna kay bawo mo unsa, basig nalimot na mo sa akong sharing. Doon ako'y final question nga akong gitubag nga mao'y nakapahimong final sa akong desisyon nga musud ko seminaryo, dili na lang ko mudayon og pakasal sa akong uyab. Adtong 1995, mao naman tato ang magminyo ko ato niya pagka 1995 June, mao na sad Hinoy akong pagsulod sa seminaryo. Sugod 1994, sa nakahuna-huna na kong magpari, namalandong kog usa ka tuig nga pamalandong. Sa daghan kog mga pangutana nga akong gitubag aron lang gyud pag discern properly. Pero ang nakapatin-aw gyud sa akong desisyon, I hope nga mao sad ni ang himuong desisyon sa magminyo. Kamong magminyo ba? Di gyud mo magmahay basta kani inyong tubagon. Nya mo yes mo ani. Unsa man? Akong pangutana, niingon ko, asa man ko gustong magantos sa kinabuhing minyo o kinabuhi nga pari. Ang akong huna-huna ba, asa man ko gustong magantos. Kamu suway na ninyo, kamu mga dalagag ulitaw, pero kamu minyo na ayaw na mo pag hinahuna na. Kay antusono na gina ninyo. Ang nindot manggod nga hunahunaon, asa ta gustong magantos. Kay matubag na nimo nga gusto kang magantos sa kinabuhing minyo or kinabuhing single or kinabuhi nga religyoso, consecrated. Matubag na gina nato, wala ka nang hahanapin pa. Kay kung moabot ang pagantos, pila ra may pagingon, mao na ni. Ug moabot sad ang kalipay, praise the Lord. Madawat man kay nimong pagantos ang kalipay na ba? Mo na inigminyo na nimo, abot na imong bana, kulatahon dai kay ka. Mao ni akong desisyon. Uy, kapag abot sa imong bana, gada magsudan, gada og mga pagkaon, unya mo kiss dayon nimo, mas lami ning nani. Ana. Unya karon kay ang imong bana ni suyop naman, ana. Masuko ka dili. Dili, ang tusunon ko ni. Nya sa imong pagbuhat ni ana, tanawa, mo transfigure ang imong kinabuhi. Mag-anam og kanindot ang kinabuhi.
Mag-anam gyud, di gyud siya mahimong bati. Mag-anam gyud. Dinhi sa atong parokya daghan kaayo ang nag-antos dinhi. Ni antos og palit og slat. Nya sa siging palit og slat nag-anam gyud kanindot. Sa akong tulo ka tuig nga experience dinhi man ko ani nagbaligya aning slat sugod adtong June 2020. Sugod kog baligya. Tanawa unsay nangahimo sa atong parokya. Dako ang atong yuta, ninindot ang atong building sa simbahan. Anya nakatabang tagdako kaayo sa pagtukod sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Naay mga parokya nga atong gipangtabangan nga nangahuman ang ilang mga parokya, ilang mga projects, ana sa mga communities. Di na lang tamo ihapan ang di na maihap nga mga tao nga para sa ilang pagkaon, ospital, para lubong, para eskwela, para atops balay kay nga bungkag sa bagyo. Di na lang na nato ipon di ay apil ta na lang na sad siya. Ano? Mao na nakanindot sa pag-antos ginagmay palit og slat, bisan ang buta mo palit og slat, ang masahista palit og slat, ang driver sa habal-habal mo palit og slat, ang labandira mo palit, ang kanang baker, ang taxi driver, hasta pagani ang PWD mo palit. Kining maong pag-antos gitigom na to dinhi, ako sad palit sad ko, kini ako mga staff dinhi. Namalit ba ni sila? Palit sa gyapon, ambot ning mga bata kani ato mga sasing boys, palit ba kani? So good bag panimba unsa na sa kay tumong ani. Kilid-kilid na nimba na. Basig mo transfigure sa ilang kinabuhi. Basig moabot ang panahon nga munindot ning ilang kinabuhi kay nagpaduol nas Ginoo og supak-supak ni adto ginisangko sa prisuhan. Mga akong giingon nila nako kamo mga kandidato mo sa Liloan City Jail pohon. Nya haron dili mo masud didto simba gyud. Unya alagad. Lisod na among pugsig pangita ng kwarta. Nakaroon mo na ni transfiguration nanindot pero lunlun ba kalipay ang atong nasinati dinhi ako dinhi sa akong tulo ka tuig mga tulo na kahigayon nakahila ko aning maong assignment. Mga tulo na kahigayon pun ininyo ikaupat di ba biya gyud ko dire. Di ko mo biya kay mao nay akong question nga gitubag asa ko gustong magantos. Sugod pa ko pagsuod sa seminaryo hangtod karon porting pag-antos. Unya sa akong pagsigig dawat sa pag-antos ug mobalik gyud ko sa akong original answer nga yes, ang akong pagkapari nahimo yung dakong kalipay nako ug sa daghang katawhan. Lipay man mo no. Ang ato sa mga online parishioners lipay kay sila. Pero ang nakalahi lang kay ang online parishioners inig kalipay palit dayog slat. Ang kaning nanambong dinhi pipila tingali aning palit dayog slat. Mag-anam gitag kalipay kay ngano man nagsunod man ta sa pulong sa Ginoo. Kay matod pa sa atong hari ang Dios nga labing gamhanan, ang Amahan, kini ang pinangga kong anak, pamatian ninyo siya. Mamati ta. Si Padre Siano ba'y nanindag slat para sa simbahan? Dili. It is Jesus. Matod pa ni San Pedro sa atong ikaduhang pagbasa, nabati ginamo ang tingog, kini ang hinigugma kong anak nga akong gikahimutan. Kita sang tanan mahimo sad tang kahimutan sa Dios kung maminaw tas Ginoo ug makatabang ta sa pagnindot sa atong kinabuhi ug kalibutan dili pagguba niini. So iampo nato ang atong mga leaders nga mo transfigure ang ilang kasing-kasing, nga ang ilang pag-angkon nga nagsunod sila sa Ginoo mubunga gyud sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa imong kaaway pasayloag kapituan kapito antusa hangtod ka mamatay. Nya mubunga dayon diha ang kalinaw, kahusay, kauswagan ug kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta.